Okay, so maayong buntag sa tanan once again, oh. Salamat sa Ginoo na napunta din ni karon para makapaminaw ta sa pulong sa Ginoo. Bato pa sa word ni Lord, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan sa matag pulong nga magagawa sa baba sa Dios. So it's so important the word of the Lord sa atong matag usa ka kinabuhi. Ngunit itong kalanon sa atong kalag. Kung di ta mabuhi kay wala tay pagkaon, dapat ato pong di po ta mabuhi o wala po ng pulong sa Ginoo. Okay? So inana ka importante, inana ka bugat kayo ang pulong sa Dios nga gikinahanglan nato sa tumatag sa kinabuhi. Okay? So last time I talk about the naman ta sa series karon sa atong the power of praise and worship. Nagtalk ko I talk about the combination of prayer and praise. So atong makita kung sa kagamhanan the moment nga mag-pray ta, the moment nga mag-praise, mag-worship ta ang Lord, atong nakita din sa Bible atong last time I talk about sa kining 2 Chronicles chapter 20 may tungod sa life ni Jehoshaphat. Then grabe kay powerful kayo the moment we pray, pag naka sa time sa crisis, pag naka sa time sa pagkinahanglan or problema, struggle sa kinabuhi, instead nga magbagulbol ka, imbes nga magyaw-yaw ka sa mga negatibo nga mga butang, magsige kag reklamo, may pag magdayeg ug magsimba ka kay Lord. Okay? So munang atong makita nga si Lord ga-honor sa atong mga pagdayeg ug pagsimba. The moment nga kalipay si Lord kay ang atong pagdayeg ug pagsimba sa Ginoo, it's an action of our faith. It's an act of faith towards kay Lord. Meaning to say, taliwala sa imong problema, taliwala sa imong sa imong kanang sitwasyon sa imong kinabuhi, nagasalig ka sa Ginoo. Okay? Dagan mga tao nga makita nimo sila, babalan nimo kung tinuod pa ba sila gasalig sa Ginoo the moment nga nasa may problema. Pag naa sila sa struggle, pag naa sila sa dako nga pagkinahanglan, makita na nimo din unsay sulod, naasulod silang kasing-kasing. Kay what is the abundance of the heart, the mouth will speak. Magagawas na sa itong mga baba nga muna kung puno ta sa kabalaka kahadlok instead sa pagtuo sa mga saad ni Lord, munang negatibo ang magawas sa itong mga baba. Di ta ka ibis magdayeg ta, di ta ka dayeg, di ta ka simba. Sige na yung taglikramo, bagulbol, o guban pa. Pero the moment nga naay pagtuo, sulod sa imong kasing-kasing nga nagikan sa pulong sa Dios, naay pulong sa Dios nga imong gitipigan, mga saad sa Dios sa imong kinabuhi, nga imong gibarugan, taliwala sa imong problema, that's the time you can open your mouth and then praise the Lord, worship the Lord, and I tell you, that's the time na dada po makita ang gahum sa Ginoo nga mga panlihok. So, last time atong nakita sa life ni Jehoshaphat ug sa tibok nga Israel during sa tribe of Judah, during atong nga time, dito grabe ang pagpanlihok sa Ginoo. So, sadyang instead nga mo attack sila para sa ilang kanang physical nga pakig-away, pero ilang gibuhat nagpray sila, nagdaig sila, nagsimba sila sa Ginoo, ug atong nakita sadyang nisalig ug nituo sila sa Ginoo, si Lord mo'y nanglihok sa ilaha. Motong yung si Lord, I will fight for you. The battle is not yours, but it's God. So ang pakig-away dili imo kundi iya sa Dios. So munang mahitabo igsoon. Gusto ta nga sa atong panahon karon ang Dios mo'y makig-away para sa atoa. Gusto ta nga ang Dios mo'y makipag buno lugar sa atong kaaway. Atong buhaton mag-ampo ta, magdayeg ta, magsimba ta diya sa Ginoo. Okay? So munang mga importante kay mga butang. Now, dili atong istudyan og dugang pagpasabot may tungod sa mga pagdayeg ug pagsimba. Okay? About praise and worship, okay? Ato ning sabton pagmaayo og dugang kay pag di kita makasabot niini, I just remember sa giingon ni Miles Monroe ana siya na the power of kingdom worship is understanding. So pag naa kay nasabtan, kay dili man ka pwede magsimba nga wa kay nasabtan. Daban mga tao awat-awat lang uban nga simba tungod kay giuban unsa ba kadya ni kanta lang kay naka parang masimpol og masawayan sila o something ingon ana. But I tell you, the moment you sing when you praise and worship God, o sila nagdayeg nagsimba ka sa Ginoo uban sa dako kayo nga pagsabot, there is power anang imong panabot. Amen. Okay, bisag sa unsa gali nga imong pagabuhaton no, pag natay gabuhaton nga wala lang sa tong buot, wala gyud may tabo ana. Anang walay sa kwan pa, walay kung magkanta kag love song sa imong hinigugma, kunya wa ka kasabot, wa nimo gi sa kwan pa wala nagikan sa imong kinasuluran sa imong kasing-kasing uban sa pagpanabot nagigugma gid mo siya.
walay kilig, di ba? Pero kung the moment nga you sing it with understanding, you sing it with passion because kay muna imong naramdaman ug nasabtan, naay power ana igsoon. The same thing with singing. Either it's a worship song or I would say a wordly song or a secular song, usa na sa basihanan. You sing with understanding, you sing with passion nga gikan sa imong sulod. Iba ang power, masensa sa mga tao. Mabati na sa mga tao nga naminaw nimo, mabati na sa kanang imong audience kung inter ka sa American Idol or sa baka Philippine Idol or anang The Voice. Di ba sa The Voice makita nimo talikod na silang tanan. Wala sila makita nga dagway kay usay pag nay dagway ma-judge na to, pero ma-feel nimo kay kada atong mga tingog, the way we sing the song, especially I'm talking about sa mga pagkanta, no? Magka-feel nila na. Ma-feel nila nga kining tawa na, i-sing differently. Na something because makakonect ka nga to sa mga tao. Okay? Mo man ang kulang sa tuwa. Kining we sing with understanding. Okay? Kay lisod kay pagwa kay nasabtan, delikado ka da. Sa pagdayeg, pagsimba sa Ginoo, nagampo ka, wa kay klarong kanang sa kuba foundation sa pagpanabot unsa imong ginabuhat. Mo nang mahimo siyang mahimo siyang I would say kakawangan ang tanan. Okay? Mahimong kakawangan ang atong ginahimo. Okay? So munang there is power in understanding. The moment we understand unsa atong ginahimo, especially when we worship God, especially when we praise God, doon na siya gahum diha. The moment nga natay nasabtan. Okay? So now, sugod ta sa pinaka-purmero. Okay? When we talk about praise and worship, pag muadto ka sa Old Testament, dinhi sa Old Testament nga na scenario, kumisud kag praise and worship, nagdiskuti siya sa mga anak una ni ini kung tan-aw nimo pagmayo, mga priest. Okay? Sa Israel, doon na sila usa ka kanang gitawag na tuog tribe, the tribe of Levi. Magtawag sila mga Levites, okay? Diyan nagikan ang mga pari, diyan nagikan ang ilang mga musicians, sila mga singers, diyan nagikan tanan. Dili ka pwede maka-serve sa temple the moment nga dili ka part sa Levites. Or wala kay dugo nga Levites or wala kay dugo sa pagkapari, dili ka pwede diyan. Inana sila. So, for sure sa unang panahon, it is only limited lang kayo ang limited lang kayo ang kini siya nga responsibilidad o kini siya nga trabaho. Okay. So, when we talk about kining pagkapare in the Old Testament nga priesthood, tanaw na to sila dia. Which got ang Old Testament priesthood, muni sila ang mga tao nga nagrepresent sa Dios ngadto sa katawhan. Okay? So, ang ilang trabaho niini mao gayud ang pagduol ngadto sa dito gyud sa templo, makasulod sila sa templo, makaduol sila dito sa presensya sa Ginoo, muni ilang trabaho nasa temple. Pag dili ka priest, dili ka makasulod. Munay ang balaod nila sa unang panahon sa Old Testament kung tanawon nimo dia. Now, gali dito sa sa temple, do na siya na-divide na siya into two, the most holy place and the holy place. So dito sa most holy place, walay laing makasulod dito gawa sa high priest. Okay? So, the rest nga mga priest nga dili high priest, dito na sila sa holy place and maybe gani nasa outer court. Okay? So, muna nga usa ni silang mga kanang gitawag na tuog benepisyo usab, privileges nga sila mismo makaduol nga to sa Ginoo. So, sa unang panahon, for short, dili tanan diretso makaduol sa Ginoo. Kung nakay pagkinahanglan, nakay problema, o ba, nakay sala or anything, mangita sa kagpare, mudul ka dito. Narin sila mga balaod nga ginasunod. O dito din, ayak pa rin ka mahinluan sa imong sala, or kung nakay mga prayer, na properly, ma-answer sa Ginoo, something yun na. So, in other words, when we talk about priests sa Old Testament, it talks about or it involves sa pagduol ngadto sa Dios mismo. Okay. Akong balikon, dili tanang tao sa unang panahon makaduol ngadto sa Ginoo. Okay. Usa lang ni sa mga
kini exclusive lang sa mga priests or sa mga Levites. Okay? Now, din sa Bible, ato na siyang mabasa. Sa Deuteronomy chapter 21 verse 5. Akong basahon din 21 verse 5. The Levitical priest shall step forward, for the Lord your God has chosen them to minister and to pronounce blessing in the people of the Lord and to decide all cases of dispute and assault. See? Atong mabasa din ni klaro isa ang mga Levites, sila ang mga pinili sa Dios nga muoy mag-minister ngadto sa Dios. Muduol ngadto sa Ginoo, o di lang guys sila muduol ngadto sa Ginoo, but also they are called also to pronounce blessing ngadto sa mga tao. Okay? And another silang trabaho is settle sila, they will decide or settle cases of dispute and assault. So muna ilang mga trabaho, tanaw niyo, di ba? So kung pare ka sa una, medyo dako-dako gyud imong trabaho. Okay? So muna ilang trabaho. So see, atong makita din nga ang una nila nga trabaho mao gyud ang pag-minister ngadto sa Ginoo. Okay? Atong makita din nga ang ilang trabaho pinili sila sa Dios para makaduol ngadto sa presensya sa Ginoo. Pag-minister sa Ginoo, ikaduha, pag-minister ngadto sa mga tao. Okay? The next thing sa priest din sa Ezekiel chapter 44 verse 15. Gi-specify din gyapon pagmayo. But the priests, the Levites, the sons of Zadok, that keep the charge of my sanctuary when the children of Israel went astray for me, they shall come near me to minister unto me, and they shall stand before me to offer unto me the fat and the blood, said the Lord God. See? So, dini atong makita gihapon ani nga verse mo, sila ang in charge sa sanctuary, anya sila pod ang muduol ngadto sa Ginoo para mag-minister, labi na og makasala katong Ginoo kanina, pag makasala ang mga Israelites, sila ang muduol ngadto sa Ginoo in behalf sa mga katawhan. And also, the moment sa nga makakonect na sila sa Ginoo, sila pa mo represent sa Ginoo ngadto sa katawan. So naay vice versa ang ilang trabaho. Okay? So, diya silang ministry, it involves many rituals. Daghan kay silang mga rituals and ceremonies. Daghan kayo. Oh. It's another lesson kung ato nang isgutan, daghan kay na siya. Kumuti mo naon. Oh. Pero I want you to understand nga tanan nila nga buhat gitawag siya, they are just symbols of spiritual realities that would be happening in the future. So tanan nga mga seremonya nga ilang gihimo, example niya na nga pinaka-basic kayo, example ka ng pag makasala ka sa unang panahon, nag-require sila og naipat yun. Kaya ako minsan sa Bible, Romans 6:23, ang bayad sa sala, mong kamatayon. So kailangan dunay kuan na ay mamatay on your behalf. And bato po yun sa Bible na without shedding of blood, there is no remission of sin, or there is no forgiveness of sin. So, ato makita sa unang panahon, pag nakaisala, magto ka sa pari, pag ato mo sa pari, magdala ka og karnero. Oh. Kunya dito ang imong sala, imong itapyon nimo ang imong kamot to sa karnero. Bali i-impart nimo dito ang imong sala sa karnero, babalin to sa karnero. Ug on your behalf katong karnero mo ipatyon ihawon. Sunugon himuon nga offering kadto sa Ginoo. Og ikaw dayon mahinluan, o in other word mapasaylo sa imong mga sala. So, that is one of the examples sa gitawag spiritual realities nga makita nimo da, mga symbol of spiritual realities nga may tabo sa future. Okay? So, mo ni gingon din sa Bible nga sa Hebrews chapter 10 verse 1. Yung siya din sa Hebrews 10 verse 1, the law is the only shadow of good things that are coming, not the reality themselves. For this reason, it can never be the same sacrifices repeated endlessly year after year make perfect those who draw near to worship. So, din sa Hebrews chapter 10 verse 1, katong nga mga balaod, seremonyas, katong nga mga rituals nga ilang ginahimo is just the shadow of the good things that are coming. Or in other words, akong gingon ganina, mga spiritual realities nga mahitabo in the future. Okay? Kay kato siya, kung imong tanaw pagmayo, katong example na ko nga karniro sa ilang mga seremonyas, kay pinaka-common nila na siya.
ilan ang ginabuhat without knowing nga katunay siya nag-point out or nagtudlo ngadto kang Hesus. Nga mao ang ultimate sacrifice, nga mao ang Lamb of God that takes away the sins of the world. Si Jesus ang gisgutan nato. Okay? So, muli sa itong makita ni, it is only a shadow of the good things that are coming, not the reality themselves. Or, atong makita nga, katong tanan, mga ceremonies ceremonies and rituals, mao to siya ang symbols sa umaabot nga Misaya nga mao si Jesus. Okay? So, muna siya. Sa akong balikon, ang Old Testament nga priesthood, tanawon nimo pag maayo diha, mga igsoon, sila lang gid ang naay otoridad nga makaduol ngadto sa Ginoo. O makasayn-sayn og duol ngadto sa Dios. Okay? So sila na po ang gitagaan sa Ginoo during ato nga time sa ilang panahon sa Old Testament. Now, dinito sa New Testament nga priesthood. Ganina, it talks about the Old Testament priesthood. Dito sa New Testament priesthood. Okay. As I said ganina, naasa lagi tawag og high priest, di ba? Dito sa New Testament priesthood, na ay bag-o nga line up sa gitawag na tuog pagkapari, in other words, sa pagka-priest. Okay. Og ang atong high priest during nga time, dili na magpuli-puli. Isa anong panahon kay pag matigulang, for example, kato si Eli, ato makita, tigulang naman kay siya man ang high priest. Pagkamatay niya, supposedly dapat yung anak mo puli, or lain nga mga priest, high priest nga namatay, pulihan na po sila. Okay? Pero sa atong panahon karon sa New Testament nga priesthood, wala na pagpuli-puli ang atong high priest. And we have this high priest nga mao si Jesus. Okay? Si Jesus Christ, siya ang atong high priest. Ingon din sa Hebrews chapter 4, verse 14 to 16. Therefore, since we have a great high priest who was ascended into heaven, Jesus, the Son of God, let us hold firm to the faith we profess. For we do not have a high priest who is unable to empathize with our weakness, but we have the one who has been tempted in every way, just as we are, yet did not sin. Let us then approach God's throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. So, nindot kay pulong sa Ginoo, guys. So, dinhi sa New Testament na we have this new sets of priests. Og dili na gikan sa family sa Levite, but ang atong high priest ani nga tay mao si Jesus Christ. He is our high priest. O gani, akong ganan ani nga verse inyo sa dinyo. Kini siya nga high priest. Kuan siya nakasabot pag maayo sa tua. Na sa kuan pa nag-empathize siya sa tua. Ay nga naman, siya sa mismo personally, he'd been tempted in every way, pero wala gid siya nakasala bisag gamay. Okay? So in other words, siya ang perfect nga high priest sa atong panahon karon. Okay? Kay tanawon nimo pagmayo, sa una ang high priest lay ilang gabuhaton. Before sila musulod, kailangan nila hinluan daan ang ilang kaugalingon. Okay? Sa balaod sa Udiyo, kung Levites ka niya, ikaw ang nasa nga high priest, so musulod ka dito sa holies of holy. So sa pinakabalaan nga dapit. So dili ka magpatakag sulod dito nga musulod lang ka dito nga wala kay klarong preparasyon sa imong kaugalingon. Ngano man, anytime ka pwede mamatay. Sa presensya sa Ginoo. Okay. Munang sila ang mga high priest sa una, naana sila hikot nga kuan pieces silang til. Naana sila mga gamay nga bell, mutiling-tiling dito sa ilang kuan, ilang sid-sid sa ilang murag sutana. Kay samtang mag-minister sila dito sa presensya sa Ginoo, dito sa Ark of the Covenant, samtang mag-look sila dito, mabalaan nga madunggan nila, buhi pa nga pare. But the moment nga wala na tingog, meaning to say, nasipyat siya dito. Diretso, patay siya sa tubangan sa Ginoo. Munang, before sila musulod, ang high priest sa una, maligo siya, manlimpyo siya pag maayo, then, anang gabi una, di siya pwede mo dulog siyang asawa. Kailangan,
ang iyang kinabuhi ana nga oras limpyo gyud kayo. Pati ang sanina, physical and spiritual dapat limpyo siya. Or else pag masipsyat siya dito sa tubangan sa Ginoo, automatic patay sa dito. See? So, ingon na. Pero karon, we have this high priest which is perfect. Gitintal sa bisan unsa nga pamaagi pero wa gyud na kasala. In other word, kini siya nga high priest, perfect nga high priest. Di na kailangan mag-sacrifice ni nga high priest. Ngano man? Siya mismo ang nag-sacrifice para sa tuwa. Muni si Jesus. Okay? So, muni nakanindot nini. Og in other word, another pagyud kini nga high priest, si Jesus was the fulfillment of all the symbols of the Old Testament priesthood. Siya ang fulfillment sa Old Testament nga priesthood. Actually, katong mga pare nga ilang na experience or ilang na kwan sa una sa Old Testament, nag-point out gyapon to sila kadto kan Jesus. Nag-symbolize gyapon to sila ngadto kan Jesus. Para makaduol dito sa presensya sa Ginoo, maka-minister sa Ginoo, og the same time sa mo gawas sila, maka-minister pud sila sa mga tao. Okay? So, ato nang makita nini. I don't have enough time para atong isgutan na siya nga mga symbols. Daghan kay na siya nga mga symbols nga nag-represent or nagtudlo or nag-symbolize kan Jesus. Okay? So, para yun ta. So, dinhi sa ato makita ang lineage sa Levitical priesthood was replaced in the New Testament priesthood, which is mao si Jesus Christ. Giilisan siya. So, ang Levitical priesthood na ilisan. Sabot sa New Testament, dili na sa lineup ni kining Levi. Okay? Dini sa Hebrews chapter 7 verse 11 to 13. Therefore, if perfection were through the Levitical priesthood, for under it the people received the law, what further need was there that another priest would rise according to the order of Melchizedek? Okay. And not to be called according to the order of Aaron. For the priesthood being changed of necessity, there is also change of the law. For he of whom these things are spoken belongs to another tribe, which no man has officiated at the altar. See? So, it's no longer by dito sa linya sa kwan, sa kining kang Aaron or sa mga Levites. But right now, din sa New Testament priesthood, si Jesus ang iyang pagkapari naa sa lineage ni Melchizedek. Kung uban sa ito, wakakaila ka Melchizedek. Okay? Kana si Melchizedek, he is the only king and the same time high priest. King priest siya. Gali, the word Melchizedek is king of righteousness. Muna yung binisi yung pangalan. So, muna siyang lineage ni Melchizedek, si Jesus. Si Jesus, he is the king. The same time, he is also the high priest. Okay? So, naada nga lineage si Jesus. O kang nakanindot niya anak, kaya nga naman, sa New Testament, di lang si Jesus, yes, si Jesus itong high priest, pero di lang si Jesus ang pari. Yes, he is our high priest, but under the New Testament, all believers are priests to God. Tanan nga mga believers, kung nagdawat ka kang Jesus nga Lord and Savior sa iyong life, pari ka. Wala po'y madre din kung babae ka, no? Wala man po din din pari rin yun din. Under the New Testament, all believers are priests to God. Mababae kag malalaki, pari ka. Ano, pastor? Pari na yung pastor. Yes! Atong mabasa sa 1 Peter chapter 2 verse 9. Usa di sa paborito kay nga verse. Ingon din sa, but you are a chosen people. Ingon si Peter ngadto sa mga katawan sa Ginoo. You are the chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of Him who called you out of darkness into His wonderful light. Wow! You are a chosen people, a royal priesthood. So, ang mga believers ni Jesus, di lang sila mga priest na ultimo, nga kaliwat ni Levi, but they are called royal
priesthood. Because our high priest is the King of Kings and the Lord of Lords. Amen. See? Then, unsa may trabaho nila ani? Iyon sa dini, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession. You are God's special possession, that you may declare the praises of Him who called you out of darkness into His wonderful light. See? So, in other words, we as the priests, we are called by God to declare praises, to declare His greatness ngadto sa mga tao. Okay? So see, ikaw ug ako, mutuo mga sakog dili, kaya mo nga pastor, pare rin ko. Karon pa ko na sa pastor nga pare rin ko. Yes, you are. Di lang ka basta-basta ultimo nga pare, but you are a royal priesthood. Another verse, Revelation chapter 1, verse 5 to 6. And from Jesus Christ, who is the faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler of the kings of the earth, to Him who loves us and has freed us from sins by His blood, and has made us to be a kingdom and priests to serve His God and Father. To Him be the glory and power forever and ever. Amen. See? Iyon sa dini, we are freed from sins by His blood, and He has made us a kingdom and priest. See? Di ka muto nga pare ka? Yugasan ka sa dugo ni Jesus? Yugasan ka sa gipasaylo kasi mong mga sala? Pinagi sa paghugas sa dugo ni Jesus? O gihimo ka nga pare at tubangan sa Ginoo? Okay? So, all New Testament priests are called to offer praises, sacrifice to God, but not like the Old Testament. Okay? So, in other words, muna siya, believe it or not, dapat ato ning ibutang sa tungulo kasing-kasing. Dapat makasabot ka, yes, sa Old Testament. Sa Old Testament, pinili ra ang makaduol nga to sa Ginoo. Pipila lang. O gali na agi grupo sa mga tao nga mao ra makaduol sa Ginoo, or usa ka tribe sa Israel nga mo rin makaduol sa Ginoo. But salamat kan Jesus Christ nga sungod sa iya, siya ang atong high priest, ug dunay bag-o nga linya sa pagkapari. Ug kay namay bag-o nga pagkalinya sa pagkapari, so of course nausab sa ng balaod, giusab pud ang balaod. Kay kung sa original nga balaod, ikaw ug ako di ta mo qualify nga pagkapari. Kabalo mo ano? Sa Old Testament, gawas nga naka sa lineage ni Aaron or kang Levi, dapat di ba pwede may mong pare ang mga medyo apiki o gagway. Sa unang panahon, samot na kung ako pastilan akong ilong ligid madanig pare. Sa unang panahon di man to pwede kay kailangan taloy-toy yung ilong. Na sila'y standard sa pagkagwapo ay ka madawat nga pare. Di ka pwede mapari nga kanang pungkol ka, di ka pwede nga mapari ka nga kanang nakay-depikto sa imong mata unsa bakaha. Di pwede. O sa imong baba, sa imong kamot ug tiil. Dapat kung pari ka sa anong panahon, kung mahimo, gwapo ka. Di ba? Pero salamat sa Ginoo. Amen. Gipulihan sa Ginoong balaod. Tanan na pwede makaduol sa presensya sa Ginoo. Tanan nga mga believers, according din sa Bible sa atong gibasa ganinya, God made us to be a kingdom and priest to serve His God and Father. You are priest. Ug dunay akong i-specify pagmayon, duha ka trabaho sa pari. So, I hope nga imuning na sinkin na sa imong una kasing-kasing karon nga pari ka. Okay? Naay duha ka trabaho sa pari. Ako na na-mention ganina, pero ako tagag-emphasis karon. Number 1, ang ilang rules. Number 1, to minister to God. Pag-minister nila nga to sa Ginoo. Muni nga mga tao nga duol sa presensya sa Ginoo, gaampo, ga-worship. Muni nga mga tao nga din dunay mga privilege, sila ang nay-privilege nga makaduol nga to sa presensya sa Ginoo. Muna ilang pinakauna, pinaka-main,
to minister to God. They're in charge in the sanctuary, mo to sa Old Testament, kung tananin mo. Pero din sa, in the whole thing, ang pinaka-common nila is mo nisa. Mao po din atong trabaho karon. We are called to minister to God. That's why when we worship God, it's not about us, it's all about Him. Amen? So, muna sa da, when you are called to minister to God, to praise and worship. Diya sa mga pagdayeg o pagsimba sa Dios, gitawag ta sa Ginoo para maka-minister sa ila diyan. Through prayers, that's why all of us, kay pare man ang gi-consider man ni Jesus, mo man ang tawag ni Lord ni Jesus sa ato. Gali si Peter sa ato, we are royal priesthood. Okay? So, that's why we have this rights, or in other words, this privilege nga makaduol sa presensya sa Ginoo tungod sa grasya ni Lord. Okay? Another thing, ikaduha, to minister to people. Muning duha. Minister to God and minister to people. Munang, importante kayo. Kay ang pare, kung dili siya gikan sa presensya sa Ginoo, kung wala siya nag-minister ito sa presensya sa Ginoo, wala siya ma-impart ngadto sa mga tao. Wala siya ma-minister ngadto sa mga tao. Di ba? Kaya nga naman, siya ang representative sa Ginoo ngadto sa mga tao. At the same time, siya po ang representative sa mga tao ngadto sa Ginoo. Nakuha ninyo? So, duha siya kung tanawin mo siya. So, duha, they're called to minister to God. And, number two, they're called to minister to people. That's why, kay mo man ang atong privilege as a believer. Ingon si Jesus, He made us to be the kingdom of priests and kingdom and priests to serve His God, the Father and Father. So, we are priests. So, atong igabling opportunity. Kini nga privilege nga gihatag ni Lord sa tuwa. Sa unang panahon, dili basta-basta bisag di ka basta-basta makaduol sa presensya ni Lord. Dahil pa kay dapat agyan. Pero the moment you accepted Jesus as Lord and Savior in your life, you have now the access to the throne of God. You have now the access nga makaduol sa presensya sa Ginoo. Unsa man ang status sa imong kinabuhi, unsa man ang nabay dipikto imong mata or anything, or bisag naglunang ka sa sala, bisag pag nagkaproblema ka, sultian ta ka, doon na kay access nga makaduol sa presensya sa Ginoo. The moment you humble yourself, the moment you believe in Jesus, the moment nga imo siya dawaton nga Lord and Savior sa imong kinabuhi, makaduol ka sa presensya sa Ginoo. And God will accept you. God will forgive you. God will cleanse you from all of the unrighteousness nga nasa mong kinabuhi. Okay? So, muna siya nakanindot. So, irrespective sa atong nabuhat or irrespective sa atong kuan kanang pagka kita as a priest ni Lord, muduol ta ngadto sa Ginoo. That's why it's so important ang atong personal nga relasyon sa Ginoo. Believers, paminaw mo. Importante gani sa masamdor ba? We are called first to minister to God. We are called to minister to God first ngadto sa Ginoo. Ikaduwa na lang sa mga tao. Gani dinhi sa Mark chapter 3, basahon nimo diha. Gitawag ni Jesus sa iyang mga disciples, ang iyang 12. They called them. Tadi niyo, akong basahon. Mark chapter 3. Sa natawag si Jesus sa mga disciples, verse 13, yun sa dinhi. And Jesus went up on the mountainside and called to him those he wanted. And they came to him. He appointed 12 that they might be with him and that he might send them out to preach and to have authority to drive out demons. That is Mark chapter 3 verse 13 to 15. Noted, gipili sila sa Ginoo una, in the first place, is to be with Him. To be with Jesus. See? Next na dayon ang butang is mao ang pag-minister sa mga tao, which is to preach and to drive out demons. See? That's why it's so important our relationship with God. Our pinaka-concern karon mao gid atong relasyon sa Ginoo. Because we are called to minister to God. Amen. Kay pag dili na siya ma-settle sa imong life, pag di na maplastar sa imong kinabuhi, di na mo na mahimo priority sa imong kinabuhi, sultihan ta ka. Magdi magkadimao ang dagan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Oh, ang atong pagsimba, atong pagpangalagad sa Ginoo, wa man kay tayo nasabtan.
That's why it's so important our personal, intimate relationship diha sa Ginoo as a priest. Amen? So, now, ato ni i-cultivate. Ato ni i-cultivate sa itong personal nga life. Okay? Kay, mo man siya ang pinaka-key. Kita man ang representative ni Lord para sa mga tao. Pag wala kay madunggan ni Lord, wala kay ma-minister para sa mga tao. Kung wala yung instruction nga gikan ni Lord sa imuha, so pag ang resulta, pag may istorya ka sa mga tao, gikan na si imuha. Dagana, sa Old Testament nga mga priest, puro na sila buot-buot. I just remember katong mga anak ni Eli during sa time sa war, katong nga mga high priest kay pabadlong man kayo, katong nga mga priest kay pabadlong kayo. Ang ilang ginabuhat tungod ilang papa high priest man, naigubat na itabo sa usa ka gingharian between Israel ug sa usa ka gingharian sa mga Philistines during ato nga time. Ilang gibuhat without any instruction gikan kang Lord. Kay katulog isa sa pagkadungog sa Ginoo nga katong nga mga tao, katong nga mga pari sige na magpabadlong. Basahon nimo ilang mga kinabuhi, mga salawayon kayo. Oh. Makita nimo grabe ka salawayon nilang life. Unya pag-abot sa gubat, yabot isantop silang ulo nga, uy. Napildi man ta. Atong dadon tong Ark of the Covenant. Atong pasanon, atong dadon dito sa panggubatan. Umutang na itabo. Gidala nila. Sila nag-utur-utur kaya may lang makapasa na to sila raman. Pag-abot dito, pasa nila. Pag-abot sa Ark of the Covenant, singgit ang mga tao ba? Ang mga soldiers dito sa Israel, mga Israelites, ilang mga soldiers, singgit ang ingon ng Bible, nauyog yun ang yuta. Palagay mga Pilistines, grabe. Sugat nung kasing gito, grabe. Pili na tayo ron. Pero guess what happened? Tungkol kini nga mga tao, walay klaro nga papag-minister nga to sa Ginoo, unsay natabo silang life. Instead nga mudaog sila sa gubat, napildi nun sila. So, naulawan ang Ginoo. Di naulawan, sila ang naulawan. Kay mga tao nga ga-minister, mga tao nga expected nga mag-minister sa Ginoo faithfully, nga with the life nga diin, nga makapahimuot sa Ginoo, kini nga mga tao, nagpabadlong, dili mayo ang ginabuhat. Unang resulta, abay nila, gidala na nila ang symbol sa presence ni Lord. Pero ang problema, wala naguban si Lord sa ilaha. Nga naman, buot-buot. It just come, abot na yun silang una-una, sa una, daog niya ni. Sa una, muning gikadlukan sa mga kaaway. O ang nakapait pa yun during atong time nga war, kaya ang Ark of the Covenant na-capture sa mga Philistines. It's so sad kayo siya. Okay? Munang, importante sa ito as a priest ni Lord, dapat we live a life na din makapahimaya nga ito sa Diyos. That's why, first, in order to minister to people, kaya remember kato silang duha ka anak ni Eli nga mga priest. That's the time unta nga mga minister sila. Mag-minister sila sa mga katawan. Kaya naman, they are in depressed. They are in great struggles and problem, physical nga warfare. Nakita nila nga wagin sila about. Pero tanawa, unsay nitabo. Ang ipag-minister nila, gidala pa nila ang symbol sa presence ni Lord, which is ang Ark of the Covenant, imbis nga muhatod sa kadaugan, nihatod sa kalaglagan, kapildihan sa ilang kinabuhi. Munang, it's so sad. So, importante kini masabtan na ito pagmayo. Muna nga, kita, as mga priest ni Lord, ingon din niyo, sa 1 Peter chapter 2, verse 4 to 5. 1 Peter chapter 2, verse 4 to 5. As you come to Him, the living stone, which is Jesus, rejected by human, but chosen by God, and a precious to Him, you also, like a living stone, are being built into the spiritual houses, and to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. So, si Jesus is the living stone, but we are also the living stone. Okay? Nga, yung siya are being built into a spiritual house to be holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. So,
as a priest niya ni Lord. We are called to be holy priesthood. Di lang ta royal priesthood, but we are also holy priesthood. Called to offer spiritual offering or spiritual sacrifices ngadto sa presensya sa Ginoo. Now, unsa man nga mga sacrifices, okay? What are these 4 spiritual sacrifices as a New Testament priest diya sa tubangan sa Ginoo? Number 1, ourselves. Romans chapter 12 verse 1 to 2. Yun ang Bible. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. I'll do it again. Ingon si Paul, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. And verse 2, do not conform to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind, then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. See? So, first, unsa may dapat ito i-offer sa Ginoo? As a priest, ingon din ang Bible, ourselves, ang imong kaugalingon. Unsa man to pag-offer, pastor? Kaysa una, pag na-sacrifice, patay. Kabalo ba mo na? Ang sauna, pag paingon kay sacrifice, lamb sacrifice, napagay mga pigeon, kung pobre ka, patay yun na. Okay? Oh. So, yun din sacrifice, our lives, our bodies, atong i-offer nga to sa Ginoo as holy and pleasing to God. Holy and pleasing to God. In other words, we worship God by living a holy life or a life of purity. A true worship is not only measured by going to church every Sunday or may kay ka mo kanta, may kay ka mo gitara, may kay kang tingog. No. It's about a life that is pleasing to God. A life that is pure and holy before the Lord. How, pastor? Saan man? To live a holy life, pleasing to God. How? Naitubag sa verse 2. Do not conform to the patterns of this world. First thing and foremost, ayaw, awat. Are you glorifying God sa imong kinabuhi karon? Dagan sa ato gawat-awat. Usay makapaymot din ng TikTok, di ba? Karon sa atong panahon, di ba? TikTok, di ba? Silang mga sayo-sayaw, mga kuwan. Oh, para mapansin lang. Muna pinakakusog karon nga apps. Oh. Makita nimo pero to the point nga uban dili na wholesome, makita nimo wala na gyud. So, what is your purpose? Nganong sigag sayo-sayaw da? I'm not saying no ako ano, anang so kijib sa ganing poso di na lugar ta mag-TikTok ani. Pero wait, uban kay wala lagi lang purpose. Sa may purpose. Para mga tino na ako mapili magkiat-kiat dito, uban magpasikat, magpakuan. Because mo man na sa trend ka na kung tanawin mo, no? Pero sad to say, did you glorify God during anang time? Nalipay ka si Lord? Siguro doon na yung mga tao nga nalipay nimo o nga, kimot kasi sa imo kay may kay ka mag-awat-awat, so baka nila, so baka na imong pangkuan-kuan. O kaya actually, dili mo gina mo original yung mga tingog, ang uban, dili na original nga kuan, di awat, di ba? Na mga ina sa TikTok, tanawin mo. Na isa din speakers, ang ikaw din ni, ana, di ba? Tubag-tubag. Pero problema is, nakapaymot ka sa tao, nakapaymot ka sa Dios. Muna pangutana niya, di ba? So, muna sa motibo nimo. Okay? Kay puro na lang ka TikTok. Puro na TikTok. Wala kay TokTok. Sige, TikTok, kadugayan, wala yung sulod ang utok. Di ba? Tuktok saan? Panuktok. Ama ka manuktok.
manuktok ka dito sa presensya sa Ginoo. Di sa mo mga pag-ampo, mga pagdayeg, pagsimba, paghatag panahon ngadto sa Dios. Amen. Okay? So, we live a life that is that is holy and pleasing to God. Do not conform to the patterns of this world. Marang, una question, no? Being holy is dili man tong kuan. Simple definition sa holiness is ano tagas kig bangas nya sa nina puti nya kada bitaw wala di ka kasala bitaw nya balaan kay ka maganaan gi ka no di man mo balaan. Oh. Being holy is being different. Simple as that, being different. What is it? Being holy is do not conform to the patterns of this world. Remember, ang worship, ang mga pagdayeg, pagsimba sa Ginoo, di na ba na sa kanta ba? Dagan kay kung nailan nga mga worship team, may kay mga anda. Pero, mga kinabuhi sa lawayon. Usa ko ana sa una. Honestly. Worship me, lead me worship, pero pag human, dito mi sa bye-bye sa kuan, sa chat. Wala, gapon. We're thinking, worship me kay Lord. Pero sa mga kanta, pero ang tinuod nga pag-worship sa Ginoo day, mga ato rin kagulingon, our action, our character, our words, even our thinking and motives in our hearts. Nadia ang tinuod nga pagsimba sa Ginoo. Wala nagpasabot nga wala ka na adto sa church, wala ka nagkanta diya, wala ka nakasimba sa Ginoo. If you live a life differently from the patterns of this world, you are glorifying God sa imong kinabuhi. You live a holy life. Being different. Amen. Oh, ay na pag-awat-awat sa ilaha. Wala makagitawag ni Lord para mag-awat-awat sa ilaha. Gitawag ka ni Lord para moawat kay Lord. Amen? To become like Jesus Christ. Another thing, be transformed by the renewing of your mind. So see, kung saan na ito nga malibta nga holy life and pleasing to God, ayaw pag-awat-awat sa kalibutan. Ikaduha, dapat mausab ang atong mga panghuna-huna. And the only thing nga mausab atong panghuna-huna is through the Word of God. Pag wala kay Word ni Lord, dili gid mausab yung panghuna-huna. Because everything nga atong na-learn, atong nakatunan, I want you to understand, everything nga atong nakatunan ng kalibutan na, tungod sa atong nabasa, sa atong natun-an, sa atong sa tawag na kanang natudlo sa atoa. Kung unsa imong ginabasa, ginatun-an, ginatagaan og panahon, it will become you. May sama ka. Mo permintin mo tan-awon, permintin mo kuan kung ikaw si kaglantaw og mga di maayo nga mga butang. Maparehara po ka sa ila. Bisag di kami ngun nga wa may nagtudlo so kani, pero mo may imong gina-feed sa imong sa. And the only thing ma-renew ni nga mga mindset, mga di maayo nga mga panguna-una sa atong kinabuhi is through the Word of God. Mindset na muna, mindset. Kung kana nga mindset na nabutang na sa tuwa, na sa kon pa nakaset na sa tuwa sa dugay nga kapanahunan. That's why kailangan ka og bag-o nga mga principles and ideas na muusab or muguba ang atong mga mindset. Pauni sa ang pulong sa Dios. Amen. So, muna siyang pinaka-importante. So, muna itong ma-offer kay Lord. First is ourselves. Wala may siya nga, katong pinakagwapo nga mukanta o pinakatsada nga manugtog. Mugito siya ang tinuod nga nag-worship sa Ginoo, nakahatag o mga spiritual sacrifices nga to sa Ginoo. No. Ang tinuod nga pagdayeg o pagsimba sa Ginoo naa sa atong pagkinabuhi nga balaan o kinabuhi nga nahimuot ang Ginoo. Amen. The way we act, our character, our words, even the way we think, and even the motives of our hearts. We glorify God. We worship God. We praise God. Amen. So, that's number one. Number two, our good works. Okay? So, our good works. See, kini ato maayo nga binuhatan. Ako lang ro pag maayo kay daghang mga tao, they do good works para maluwas. No.
Because our salvation is not by works, not of yourselves. It is a gift of God so that no one can boast. That's in Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Okay? So, wala to na ginabuhat ang good works. Nagbinutan ta kay para maluwas. No, di na mo. Okay? Ang atong maayong binuhatan according sa Bible, yung sa dinyo, sa Hebrews chapter 13 verse 16, sa NIV, and do not forget to do good and to share with others, for with such sacrifices God is pleased. So see, ang atong mga maayong binuhatan, it's no longer for good works, but ang atong binuhatan, it's an act of worship ngadto sa Ginoo. Atong mga maayo nga binuhatan. See, atong example sa Philippians chapter 4 verse 18, ingon si Paul, I have received full payment and have more than enough. I am amply supplied now that I have received from Epaphroditus the gifts you sent. They are fragrant offering and acceptable sacrifice pleasing to God. See? Example na itong mga paghatag, pagtabang nga to sa atong isikataw. It's an act of worship. Dili na siya wala na to na ginabuhat para ma-please ang mga tao. Gani sa Bible, kung tanawin mo din sa Matthew, gituduan ta ni Jesus nga, when we give, okay? When we give nga to sa mga nagkinahanglan, ayaw pagdala og trumpita. O sa atong panahon karon, ayaw pagdala og trumpa o pagdala amplifier nga, hey guys, tingnan nyo ako mga kapatid. Oh, magbibigay ako. Ganun mga anana ba? Oh, I'm not saying nga kuan kanang dautan ang magkuan. Pero kanang if you want kanang blessing nga gikan sa Ginoo, gusto ka nga si Lord mo reward sa imo, buhatan na siya nga kung pwede, wala ka rin taong makaila, wala taong nakakita. Pero ang Lord nakakita. Okay? So, ang tinuod nga kini ato man binuhatan, ato ni siyang muna siyang mga pagtabang to sa sikataw na nakinahanglan, especially sa atong panahon karon, guys. You want to be an instrument of God, nga malipay si Lord, nahimuot si Lord sa imong kinabuhi karon. Look for someone nga in need karon nga panahon sa atong crisis. Look for someone. Oh, sa ato sa mo basir, di kita na nakapiktado, balagwa ka nakadawat siguro og kuan katong sa DSWD nga mga kuan. O wala ta nakadawat og mga hinabang, pero nakita nimo nga grabe nga blessing ang gibubo ni Lord sa imo. Itabang mo na suban. Tagay panguban. Pero with a clear motives, dili para unsa, para inon ka nga buutan, kung dili, Lord, I do this para mahimaya ka Ginoo. And right now, guys, listen up. It's a great opportunity. It's our opportunity to reach out, especially sa mga tao, sa mga unbelievers, mga tao wa kaila kang Lord. Oh. Sa Matthew chapter 5:0 na kang ingon si Lord na let your light shine. Chapter 5 incha dinhi Matthew chapter 5 verse 16. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. So, the purpose or the motive sa atong paghatag is dili para kita makita nga may tao ta, kundi ang purpose na kini nga mga tao makarealize, makaduol sa Ginoo, makapasalamat, makadaig sa Ginoo tungod sa imong gibuhat. Muna pinaka-purpose. That's why I urge you, especially sa atong mga believers karon. We are number one, balik ko itong ganina, ang trabaho sa priest, we are called to minister to God, and the second is to minister to people. This is one way of ministering to people. Ug ayaw lang paghatag, naghatag ka. Oh. Maghatag ka, lubos-lubusin mo na. Oh. Ayaw lang sila tagaig material, tagay po dito spiritual. Oh. It's a great opportunity sa atong panahon karon sa crisis. Daghang mga tao nagkinahanglan sa Ginoo. Labaw sa tinapa, labaw pa sa kanang bugas nga ilang kakadawat or kwarta nga gikan sa DSWD, nagkinahanglan sila og pulong nga mga encouragement, pulong nga gikan sa Ginoo nga makahatag nila og pagtuo. Makabaton sila pagtuo pinagi sa pulong sa Ginoo. Amen. So muna sa that, okay? So that's why our good works, okay? Buhat ta og mga mayo.
Di lang siguro sa kanang paghatag lugar sa mga nagkinanglan, na may mga tao nga nagkinanglan sa atong mga pagtambag, nag-struggle sila, na sila mga wa sila kasabot sa dagat silang kinabuhi. Pero dili sulag mga anong naakaw, nag-ila mo, pwede mo siya tambagan, ampuan, see? Kaya nga naman, ikaw ang instrumento ni Lord. Okay? O kanang imong ginahimo, you are worshiping God. Amen. Ang pag-worship sa Ginoo, balik ko na ako, dili na sa mga kanta-kanta. Pato pa ni Rick Warren, everything you do that will bring pleasure to God is worship. Tanang imong ginahimo nga makapahimot sa Dios, that is worship. Imong ginahalad nga to sa Ginoo. Okay? So, our good works. Number 3, our wealth. Our wealth. Ang atong mga kabtangan, itong mga bahandi. Isod sa kayo nga, naka-offer ka sa Ginoo sa imong kaugalingon, Lord, I offer my life to you. Your whole life, imong gi-offer sa Ginoo, except pag-abot aning finances, Lord, way labot ka, Lord. Isa, Lord, kachip lang, Parang kapoy biya kaya na ako ni tinarbaho, ayan, kapoy biya na ako ni paningkamot, diskarte para makasinso lang ko, badato ko. No! Proverbs chapter 3, verse 9 to 10. Proverbs 3, 9 to 10. Honor the Lord your God with your wealth, with the first fruit of your crops. Akong basahin kung kumplito din sa akong kwan sa Proverbs. May lang Una kanindot ani nga verse, kaya ano man, doon na sa jay saad sa Ginoo. See? Proverbs chapter 3, verse 9 to 10, akong balik kong ginigay. Saad ni nga verse, Honor the Lord your God with your wealth, with the first fruit of your crops. Then your barns will be filled with overflowing, and your vats will brim over with new wine. See? So, we worship God through sa atong mga wealth. We can offer God through sa atong mga bahandi, mga butang nga naa kita. Gituno din sa Proverbs, honor the Lord your God with your wealth, with the first fruit of your crops. Dapat i-honor na to si Lord sa atong finances, sa atong bahandi. Di lang siya Lord sa atong life, di lang siya Lord sa atong family, but also the Lord sa atong wealth, sa atong possession, sa atong mga kabtangan. Muna yung importante masabtan ba? Nga naman, dili lisod maghatag kung nakasabot ka nga walay imo. Amen. Dili lisod makahatag nga to sa uban. Especially because we are talking about good works na mutabang ta nga to sa uban. Dili lisod maghatag, labi naglaside ka nga kanang imong kwarta, dili na imo gikan na sa Ginoo. O siguro ikaw man yung nakakuha na, kay ikaw man yung makikita ka mo diskarte sa negosyo, whatever. Pero naghatag og kaalam sa imo, naghatag og kusog sa imo si Lord. So, walay rason na di mo siya i-honor. So, that's part of worship. When talk about praise and worship, pagsimba sa Ginoo, ang atong wealth, ang atong mga kinitaan. Kaya naman, kanang atong mga kinitaan, product na sa kusog na gihatag sa Ginoo, product na sa kaalam na gihatag sa Ginoo sa tuwa. Di ka maingon ana og wala ka tagay sa Ginoo kusog, wala ka tagay sa Ginoo kaalam. Di ka maingon ana og nagpabilin ka, wa ka gipadako sa Ginoo, nagpabilin ka nga baby. Itubo ka, nagkamalay, nakadako imong kaalam o kay balo. Kung wala si Lord, wala kay mahimoy. Amen. So, one way nga din atong ma-offer is one of our spiritual sacrifices is diya sa atong mga paghatag. Diya sa atong wealth and possessions. The way nga atong siyang mahatag, the way nga atong ma-worship, magbuhat na is sa atong paghatag sa Ginoo. Okay? So, muna, importante kayo. And last, are obedient to the Great Commission. Are obedient to the Great Commission. Ang atong obedient diya kang Lord. Ang kasing-kasing sa Ginoo karon naagid sa mga laws, naa sa mga tao wa nakaila sa iya. So, grabe nga sacrifices ang gi-offer ni Lord para lang maluwas ta
Maluwas ang tibok kalibutan, maluwas ang imong barkada, imong amiga, maluwas ang imong classmate, imong silingan, imong kapamilya. Grabe nga sacrifices ang gibuhat ni Lord. Kita sad, mungutana, wa ba kahimuon po yung mga sacrifices towards ana. And I want you to understand, guys, wala ning Biblia karon sa atong kamot, or wala ka na himong Kristiyano karon, wa ka kaila kang Hesus, ug nakabaton kang Lord, kung walay mga tao nga nagsakripisyo para nimo. They no longer love their lives. They no longer, kung bitaw ka ng katong sa Revelation, nga wala na lang gibali ilang kaugulingon, for the sake sa mga tao, for the sake sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Okay? Muni nga mga tao, muni dapat masabtan to pag maayo. Usan ni sa kanang atong ginabuhat ni para sa pagdayeg ug pagsimba sa Ginoo. Usan ni sa pinakahumot pud nga halad tubangan sa Ginoo, ang atong obedient diya kang Lord sa Great Commission, especially kining Great Commission, no? Kay importante win souls and make disciples. Grabe. Balik ko na ako. Daghan na kayong dugo nga naula, kinabuhi nga nawala, maabot lang ni sa tuwa. Inipulong sa Dios. Daghang mga tao nga gipang torture, gipang patay, tungod kay nagwali sila sa pulong sa Ginoo. They sacrifice themselves. Nasayod sila nga ilang kinabuhi, dili na ila kung dili iya na sa Ginoo. That's why yun si Jesus, how beautiful, yun ang Bible, how beautiful are the feet to those who bring good news. Itong mga tao nga gawali, ga-share sa pulong sa Ginoo, ga-share sa gospel nga to sa ubang mga tao, ga-win souls and make disciples, kakalipay yun ang Lord anagin. Muna itong mga sacrifices nga itong ginayon, spiritual sacrifices. Gani, kumbuti mo noon, kung ano man ka nang, wala mo tagi mo para maluwas ta or anything. Ako lang karon pag gusto na ba kay, dili mo guni para unsa nga maluwas ta, aron unsa, giluwas na ta sa Ginoo. Unta, masabtan, ug ma-realize nato bitaw nga, tungod sa gibuhat ni Lord, tungod sa atong nadawat, nga kapasayloanan, kaluwasan, kinabuhing way katapusan, wala po tayo, dili po unta ta mahimutan nga wala tayo buhaton para sa uban. Amen? And the only key ana is our obedience. Karon sa atong panahon, daghan na kayo ang nag-ingon nga mubalik na si Lord. Hapit na mubalik si Lord. Manang akong kakadungan bisag sa kwan, they are so busy kay ang internet, ang social media, magunagi mga Christian nga kwan, mo gina ilang pinaka trend. Hapit na mubalik si Lord. Yes, I believe hapit na mubalik si Lord. Pero kabalo ba ka para gusto ka nga madali gid ang pagbalik ni Lord? Ingon ang sign, ang pinaka-sign gid nato is when the word of God, when this gospel will be preached through all the world, then the end will come. Mo gina siya. Mubalik niya punta sa unsa ang pinakasugo ni Jesus sa tuwa. Okay? So, muna siya ang tinuod nga mingo ka karon og pagdayeg pagsimba sa Ginoo. Atong gina-offer ang atong self, atong mga maayong binuhatan, pinagpagtabang sa uban, ang atong wealth, then ang atong obedient diya sa Ginoo, especially sa Great Commission. That's why I challenge you today, as the priest of God, mga priest man ta, balik ko na ako, para di ka makalimot, duwa atong trabaho, para mahimutang epektibo nga kanang servant ni Lord sa Great Commission. We are priests, so we are called to minister to God. So when talk about minister to God, it talks about our personal relationship sa Ginoo. Munang dapat na ito i-cultivate karon. Ako ni balik-balikon, nata karon sa especially sa ato din sa Cagayan de Oro, para naman ta general quarantine, di ba? GCQ, General Community Quarantine. So naaga punta ka, pero dili kaysa mostly sa ato nagit sa atong balay. So spend time with God. Yung morning opportunity, grab the opportunity na mas ma-develop imong relasyon sa Ginoo, imong prayer, imong personal nga worship, imong personal nga pagbasa sa pulong, pagtuon sa pulong sa Dios. Muna atong buhaton. Okay? So, minister to God through prayer and worship, praise and worship the Lord.
And kabalo kan si resulta na, it will result sa ikaduha nga trabaho na to as a priest, to minister to people. Amen? So mahimutang epektibo nga alagad sa Dios nga makaministeryo nga to sa uban, makatabang nga to sa uban, kung una nakakonekta nga to sa Ginoo. Maayo atong relasyon kang Lord. Okay? So karon let's pray. Karon mag-ampo ta sa Ginoo. I pray na matag usa sa ato karon nga nakaron na minaw dinhi. Una ma-develop itong relasyon sa Ginoo. Remember, we are priests, a royal priesthood at tubangan ni Lord. We are called to minister to God, and we are called also to minister to people, para mo ministeryo sa mga tao. So, karon, a challenge sa imo karon. Ayog sayang ang panahon. Karon sa tong panahon, now you have a lot of time sa imong balay. Kung asa ka. Una mga iba nagtrabaho pero sa skeletal, have time. Tagay panahon ng Ginoo. The Lord sa imong kabubuton, Ginoo. Lord, I want to hear your voice, Lord. Lord, dito paduol. Paduol sa presensya sa Ginoo, paduol dia sa Ginoo. And I tell you, God will speak to you. As you minister to God, you could be effectively na makaminister po sa mga tao. Okay? So let's pray. Let's pray sa atong matag relasyon sa Ginoo. Father in heaven, Lord, we thank you so much, Lord, for this morning, Lord God. Thank you for your word nga na-release, Ginoo, sa matag usa karon, Ginoo, that we are priests, Lord, not only common nga priest, but we are royal priesthood, Lord God. We are called to minister to you, and we are called to minister to people, Father God, also. Lord, salamat kay Ginoo, and I pray sa among panahon karon, Ginoo, Lord, among ma-harness nga time, among ning ma-utilize nga time, Ginoo, sa pagpa-source sa among relationship ngadto sa imo, Ginoo. Mas mailan pa kanang mugdugang, Ginoo. Lord, I pray for hunger and thirst, Lord, for righteousness. I pray for hunger and thirst sa imong word ug sa imong presensya, Ginoo, sa matag usa ka kinabuhi karon. Lord, right now I pray in Jesus name. Lord, hallelujah. Lord, kini nga hunger, Ginoo, mukos, Ginoo, sa passion, Ginoo, Lord. Mukos, Ginoo, sa pagkapuno, Ginoo, pagkaawas, Ginoo, Lord God. Mukos, Ginoo, sa dako nga revival, Lord, dako nga harvest, Ginoo, nga Lord, sa unahan nga nagpaabot, Ginoo, nga matang usa ka na mo, Lord, mahimong epektibo nga alagad nimo, Lord, mahimong epektibo nga ministers nimo, Lord, sa gospel, Ginoo, nga to sa ubang mga tao. Lord, Holy Spirit, right now, Lord, I pray for an open heaven sa matang usa. The moment we read your word, the moment we spend time with you, Lord, siguro uban sobraan na busy silang balay unsa pa na dia, Lord, the moment they open their mouth, the moment they spend time with you, Lord God, Lord, I pray for an open heaven, Lord. Your Holy Spirit will speak to them. Your Holy Spirit will minister to them, O God, Lord. Lord, salamat kayo, Ginoo, Lord. And I pray, O God, Lord, nga matag usa ka na mo, Lord, masabta na mo, Lord, nga kami, Ginoo, imong mga tinawag, imong mga lagad, Ginoo. We are royal priests, O God, Lord, a holy nation, a people chosen by God, of God's possession. We are God's possession, Lord, to declare praises diya sa imo, Ginoo. Lord, salamat kayo, Ginoo, takos ka sa mga pagdayeg, Lord. Ako ningin trust kini mga tao karon, Ginoo. Lord, damay mga tao karon, Lord, nga naa sila sa problema, Ginoo, naa sila sa struggle, Ginoo. Lord, I pray that you would comfort them right now. Lord, na may nag-struggle karon, Ginoo, sa ilang balatian, ibatik silang lawas, Lord. I speak healing, Lord, in the name of Jesus. I cast out, Lord, nga naitaw karon nga gibati sa lawas, Ginoo, gihilantan ba sila, Ginoo, na ba sila yung mga kabalaka, kahadlok, Lord. I rebuke this spirits, Lord, nga nag-cause sa ilaani, Ginoo, sa kahadlok o balatian. Mupahawa ka sa pangalan ni Jesus right now. And Lord, I declare healing in Jesus' name. Lord, I declare chains will be broken, Lord God, sila makinabuhi in Jesus' name right now. Lord, salamat, Lord. Karon nga panahon, Ginoo, our faith will arise, Lord God. O kami, Ginoo, God, Lord, musor kami sa mong relasyon da kanimo, Ginoo, God, Lord. Salamat kay Ginoo, God, Lord. Lord, we honor you, God, Lord. I declare blessing sa matag usa karon nga naminaw. I declare blessing, Lord, financially, physically, Lord. I declare sa imong makatawan karon, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, sa panahon sa crisis, Ginoo, walay magutman, Ginoo. Lord, tanan, Ginoo, mas makatabang kami sa uban. I declare in Jesus' name. Karon, Ginoo, nga panahon, Ginoo, mas daghan yung mga tao nga ma-reach out, Ginoo. Lord, dili man siguro through personal contact, Lord, but diya sa bisag pagali, Lord, sa social media, Ginoo, Lord, mahimo na mo ning platform, Lord God, sa pag-reach out nga to sa uban, Lord, sa pag-share sa gospel, pagkuan, Ginoo, God, pagkuyanap, Ginoo, sa imong mga pulong nga to sa ubang mga tao. Lord, salamat for anointing. I pray for anointing, Lord God. Lord, sa matag post ug matag kuan, Ginoo, God, Lord, matag encouragement gamong
butang sa Facebook or sa bisan unsa nga mga social media platforms, Ginoo. It will give encouragement sa matang usa, Ginoo. It will save souls, Ginoo, God, Lord, in Jesus name. Lord, salamat kay Ginoo. We honor you and thank you, Lord God. Ani nga mga tao, Lord, we bless your name, we worship you in Jesus name. Amen. Okay? So, last thing also mga igsoon, no? Kung nakadini karon, naminaw ka, pa baton og relasyon sa Ginoo. Talk about the relationship with God because hindi mi ka matter sa religion. Okay, ako lang klaro pagmayo. Hindi mi pakireliyon, pakirelasyon kami. Si Lord dili siya gusto ng religion, ang gusto ni Lord is a relationship. Kanuman, we are separated from God because of our sin. Nalayo ta sa Ginoo. Natay relasyon sa una ang tao sa una, originally doon na relasyon sa Ginoo. Pero sa diya nakasala, sa diya usiba, ang tanan nakasala ug nakabsan sa imay sa Ginoo, nahimulang ta sa Ginoo. Ang naguba dito sa Garden of Eden, dili religion, relasyon sa Ginoo. Sa the moment nakasala ang tao. But, salamat, di ba ito kaya malos itong self? Ipadala sa Ginoo yung bugtong anak na mo si Jesus. Namatay dito sa cross. Bayad sa imong sala. Ikaw, ako, ito'y dapat patyon, pero tungod sa dako nga gugma sa Ginoo, namatay sa puli sa itong dapit. Kung sultihan ta ka, akip ka, gipakamatayan ni Lord. Mahal ka sa Ginoo. And I have a good news for you. Wala na suko si Lord sa imo, naluoy si Lord sa imo. Doon sa Ginoo, balik kang Lord. And God will accept you. Yun sa Ginoo, kinsa to muduol sa ako, di na ko isalikway. Just open your heart. Be humble yourself, Lord. I accept that you are a sinner. Forgive me for all my sins, Lord. Pasaylo ako, Ginoo. And accept Him as your Lord and Savior sa imong life. You need to have a relationship with God karon. Diya sa imong gibarugan, diya sa imong gilingkuran karon, kung asa ka man karon, you need to have a relationship with God. An intimate relationship. It starts sa imong pagtuog, pagdawat ng Jesus. Diya sa imong gilingkuran karon. So akong question, dawaton ba mo si Jesus as Lord and Savior sa imong life? Sa kinising-kasing. Now, kung imo nang dawaton karon, sultihan ta ka. Invite ta ka sa prayer. Usa ka pag-ampo sa paubos, pagpasaylo nga to sa Ginoo. Pag-angkot sa itong mga sala. Kadua, usa ka prayer sa pagbutang sa itong pagsalig nga to kang Jesus. O ikatulo sa ka prayer nga pagdawat ng Jesus na Ginoo maluluwas sa atong kinabuhi. Okay? So I want you to repeat after me. Nakakadya karon sa imong gilingkuran or gidaan o sa imong possession karon, love ka ni Lord. So let us pray. Repeat after me. Inasamahan nga na sa langit. Ginoo, daghang salamat sa imong dako nga gugma sa akong kinabuhi. Bisan ako makasasala, ikaw namatay, puli sa akong dapit. Aron ako mapasaylo, mahugasan sa akong mga sala. Lord, nagpaubos ko. Akong giangkon na ako makasasala. Forgive me for all my sins, Lord. Sorry kay Lord sa akong pagpalayo sa imo, Ginoo. This time, akong giabrihan akong kasing-kasing, Lord, karong orasa. So Lord, Ginoong Isus, dawaton ko ikaw na Ginoong manluluwas sa akong kinabuhi. Sugod karon, ikaw nang tag-iya, magbuot sa akong kinabuhi. Itugyan ko sa imong mga kamot ang akong kalag, lawas ug espiritu karong orasa. Salamat, Ginoo. Kinita na akong giampo, Lord, sa ganahan nga ngalan ni Ginoong Isus. Amen. Amen. So igsoon, kung imong gidawat si Jesus Lord and Savior sa imong life, ingon ang Bible sa John 1:12, kaniya nga mitog midawat, gitagaag ka tungod ng mahimong anak sa Ginoo. So congratulations, anak ka sa Ginoo. For short, na kay relasyon ngadto sa Ginoo. Cultivate your relationship. Pinagi sa magbasa sa Bible. Cultivate your relationship. Pinagi sa imong mga pag-ampo. And also cultivate your relationship. Contact us. Pwede ka mo contact sa amo. Pwede ka makipag-connect sa amo sa Greater Church Cagayan de Oro. So, na mga tao nga pwede ka mo PM, mo message ka nga gusto ka makigistorya kung nakay problema, gusto ka counseling, i-PM lang pag PM sa amo. And I tell you, na mga tao nga mutubag sa imo, na mga tao nga willing mutabang sa imo, muampo sa imo, kaya nga naman mahal ka sa Ginoo. Okay? So daghang salamat o God bless us all.